Okay, kaninyong tanan nga nagsubaybay sa atong programa, kumusta ug maayong dapit sa kagabion, Luzon, Visayas ug Mindanao. Lukop sa tibuok kalibutan ani ana usab ang panggobyerno sa Dios nga nagsugod na sa pagmando, or God's government begins its rule. Nya sa dili patang padayon ngadto sa unahan, ato unang pagtahod, pagyukbo, pagdalayg, pagpasalamat kanunay pagpasidungog sa atong labaw nga makagahom, ulay apo gumulang, gulay diwata. Dios nga amahan nga mo'y naghimo sa tanang mga butang nga nagalungtad dinhi babaw sa kalibutan, nga ato gyud kining napahimuslan sa tibok natong kusog kalaglawas ug espiritu. Pinaagi usab siya ang pinalanggang bugtong anak Ginoong Hesukristo nga karon ana siya siyang kaugalingong bag-ungalan, halangdong pangulo Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy Zamora Agapay. Maayong dapit sa kagabion nimo diha pa. Salamat kayo pa sa lain na usab nga kadaugan sa among kinabuhi, ilabi na gayud sa mga gasa, grasya ug panalangin material kun espirituhanon nga imuha na kining gibubo ug apod-apod nganhi sa matag usa kanamo. Sa mga kapiskay, kabaskog kahimsog kusog kalabsik sa among mga panglawas, linaw tinaw ang among mga panghuna-huna, among panglantaw, pandungog, lakip na sa among paginhawa pa. Salamat kay sa pinilo-pilo kapasalamatan, duyog sa imong mga Dios nun nga kaliwat. Sa ilang makanunayon nga pag-agak namo, pagtultol sa dalan sa pagkamatarong, paghigugma sa hingpit sa walay pagkatapos, madinawaton sa tanan katumanan sa Roma 15:7. Salamat kay sa imong mga Dios nun nga kaliwat, Malakias 2:15, Isaiah 59:21. Sa imong mga balaan buutan nga mga manulunda pang kanunay nakikuban kanamo, salamat kaayo. Nya salamat usab kanunay pa sa imong pag-iway kanunay kanamo sa tanang matang sa mga katalagman nga nagkahitabo dinhi babaw sa kalibutan. Sa tanang mga butang nga nagalungtad dinhi babaw sa kalibutan pa, butang nga di makita ug makita, may kinabuhi man o wala. Sa adlaw sa bituon sa bulan, sa kilat sa liti, sa darugdog, sa kayag, sa kangit-ngit, ingon man sa hangin nga mo'y naghatag ka namo gininhawa, sa tubig nga mo'y naghatag ka namo kinabuhi pa. Salamat kaayo na ining tanan. Ang Salmo 113 versikulo 3 kanunay nagpahinumdum sa matag usa nga gikan sa pagsilang sa adlaw hangtod sa pagsalop niini, kinahanglan daygo nato ug pasalamatan ang iyang ngalan. Gani kun hinumduman nato ang unang Tesalonica 5 versikulo 17 kanunay nagpahinumdum ang maong pulong nga magampo gyud kita sa walay paghunong. Mga kaigsuonan, subli-subli namong gipahibalo sa inyo ha, nga kaniadto sa nasod sa Israel sa dihang pakiguban sa bugtong anak diha ihang pasidaan nga nakasulat diha sa Mateo 23 versikulo 21 versikulo 43 nga nagaingon ang maong pulong. Inaani ang atong tin-aw nga mabasa. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagkakuhaon gikan kaninyo ug igabalhin ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Nya ang mopahiuli sa maong gingharian ang bugtong anak ra gihapon. Gani sa nakasulat sa buhat 1 versikulo 6, 7, 8 sa dihang sa ilang pagkatigom. Dahil nangutana kaniya nga miingon, Ginoon, inibang kapanahonan na karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel. Ug siya mitubag kanila nga nagaingon, wala itugot kaninyo ang pagpakisayod mahitungod sa mga kahigayunan ug sa mga kapanahonan nga gikatudlo sa amahan, pinaagi sa ihang kaugalingong kagahom. Apan hinuon niya kamo magadawat og gahom sa dihang kakunsara na kamo sa Espiritu Santo ug kamo unya mahimong saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa ang mopahiuli sa maong gingharian wala itugot ngadto sa mga apostoles. Gani ang pakisayod wala man itugot ang pagtukod, ang pagpahiuli niini ang bugtong anak ra gihapon mo pahiuli. Unya sa iyang pagpahiuli na Dios Amahan nagdeklara sa Isaiah 62 versikulo 2 nga nagaingon ang maong pulong, ug ang mga nasod makakita sa imong pagkamatarong ug ang tanang mga hari makakita sa imong himaya ug ikaw pagatawgon sa usa ka ngalan nga bag-o nga giiganganlan sa baba ni Jehova. Duyog pud usab nga pagpamatuod ang bugtong anak naga sulti sa maong pulong sa Mateo sa pinadayag 21 bersikulo sa pinadayag 3:12 nga nagaingon ang maong pulong atras sa dito sa 11. Muanha na ako sa dili madugay kupti pag-ayo ang imong nabatunan aron walay makaagaw sa imong purong-purong sa 12. Siya nga magamadaugon akong paghimuon nga haligi diha sa templo sa akong Dios ug dili na siya magagula diha niana. Ug igasulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit gikan sa akong Dios ug ang akong kaugalingon nga bag-o nga ngalan. Sa 13, ang adunay igdulungog kinahanglan magapatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang kaugalingong bag-ungalan sa bugtong ang anak, ang ugdang pamatuod ni anak mao ang balaang espiritu. Unang Korinto 2:10 kini kapadayag kanato sa Dios pinaagi sa espiritu, kaya ang espiritu nagatugkad man sa tanang mga butang lakip na sa kinladman sa Dios. Gani sa 1:15 versikulo 26 nagaingon ang maong pulong, apan inig-abot unya sa malalaban ang espiritu sa kamatuoran nga nagikan sa amahan, kini siya mao ang magpanghimatuod mahitungod kanako. Ingon nga kamo imo isaksi nga nakig-uban sukad sa iyang pagsugod, Isaias 43 versikulo 10, 1:15 versikulo 27.
Ingon dayon ang Zacarias 8:16 kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo sumulti sa matuod gayud ngadto sa iyang isikatawo. Wa gyud laing kaugalingong bag-ungalan na ang bugtong anak ng pabatud-an sa balaang espiritu mao gyud ang atong halangdong pangulo Santo Papa Ministro Paulino Unggoy Zamora Agapay. Kini ang atong programa nakahook up ni sa RPN DX KP Pagadian 1377 kHz sa dial sa inyong mga radyo, sa mga listeners nato sa Pagadian o sa kinatimbukang staff sa inyong makinaunayon nga pagserbisyo sa atong programa. Maayong gabi ninyong tanan diha. Usab pod RPN D-XXX Zamboanga City. Sa mga kapatid natin dyan sa Zamboanga City, buenas noches, conos teres alita uwi kunaton aura. Sa mga new listeners natin dyan sa mga taga Zamboanga City, baka po nanibago kayo na dito po sa amin palagi po among inuulit-ulit po na isinalaysay, ipinapahayag, ipinapaalam, ipinapaabot po sa inyo na ang ating Panginoong Hesus ay may sarili na pong bagong pangalan ayon sa nakasulat sa Apokalipsis 3 verse 12. Babasahin po ninyo ang inyong banal na aklat o ang Biblia ninyo. Diyan po yan ninyo makikita na nagsasabi po ang Panginoon na may sarili siyang bagong pangalan at ang Diyos Ama. Isaiah 62:2, Revelation 3 verse 12. Unya ang atong programa dili lang kay direra sa RPNDX kini do na puti programa sa RMNDX DR mo pag pagkahuman ani ang naka-host ni mo ang atong Isoon Brother Wilson Bako oras alas 5 hanggang alas 7 ng gabi. Nya kisa tong gusto mapil sa atong ginagmay nga pa-premyo 5 ka tawo ang ginakuha kapitulog bersikulo ang pangutana tinag 500 ang bawat isa. Announcement sa lucky winners man sa programa sa panggoberno sa Dios. Sa Ipil, Sibugay, Sambusor 103.1 FM sa dial sa inyong mga radyo ang naka-anchor dito mga atong Isoon Brother Junior Suposo. Unya kung gusto mo tanaw sa ilang live ang naka-live din ha mga atong Isoon Brother John Feranyag, Brother Rolito Sumandal Gumapit. Doon na lagi po na pa-premyo ang ginahimo. 5 ka tawo ang ginakuha, proseso paunahan ang kasagutan, announcement sa lucky winners man sa programa sa panggoberno sa Dios. Sa Calamba, Misamis Occidental, 98.6 ang naka-anchor dito mga ito. Zone Brother Charlie Kabatuan, oras 11 to 12 p.m. Every Sunday lang gihapon doon nagpa-premium ginahimo, 10 ka tawo ang ginakuha, proseso paunahan ng kasagutan. Announcement sa lucky winners man sa programa sa panggoberno sa Dios nga nagsugod na sa pagmando. Ang atong Journey to True Religion every Monday to Friday ang naka-anchor niini mo atong Zone Brother Douglas Mugawa Arocha. Nya diara kinsa tong gusto mo salmot sa atong programa Journey to True Religion every Monday to Friday. Mag-start ni 7 o'clock evening or 8. Dayon mahuman depende sa oras kung unsa mo oras mahuman. Dayon kinsa tong gusto mo salmot sa atong programa hatagan mo pila ka minuto 30 to 1 hour ba brother no? Depende na sa inyo ha kung unsay oras mo mahuman. Dayon kung gusto mo sa inyo ang mga pamahayag kung mudawat mo pangutana pwede ra gihapon kaayo kay naman tay mga listeners nga pwede gyud mangutana pero kung dili pud mo mudawat og pangutana dili pud mo pugson ginarespeto ang inyohang desisyon mga igsoon. Dayon diara ang pinakamahinungdanon pagyud kaayo nga maayong balita ang inyong iwali ang inyo ra pong pagtulunan kung unsay doktrina nga inyong ipinag-usahan diha sa inyong iglesia, unsay teaching sa inyong mga kadagkuan sa maong simbahan sa inyong mga lideres, maura pud nay inyong imensahe. Unya ang mga piniling nasod andam tagana sa pagpaminaw sa inyong mga pamahayag. Inana ra mga igsoon hatagan mo lugway-lugway nga oras 30 to 1 hour mo magmensahe mga igsoon. Inana kanindot ang programa sa panggoberno sa Dios nga nagsugod na sa pagmando. Sumala sa nakasulat sa Isaiah 43 versikulo 9. Patiguma pagtingob ang tanang mga nasod ug punduka ang tanang mga katawuhan. Kinsa ba sa taliwala kanila ang makapahayag niini ug makapakita kanamo sa unang mga butang. Ipadala ang ilang mga saksi aron sila pagapakamatarungon kun padungga sila ug ingna ini mao ang kamatuoran. Aron og unsay kamatuoran nga inyong nahibaluan og ang mataggasa sa matag usa kaninyo nga gihatag sa atong Ginoo diha na sa iyang kaugalingong bag-ungalan halangdong Pangulo Santo Papa Ministro Paulino Unggoy Zamora Agapay mapakaylap pud na ninyo sa tibuok kalibutan para makahatag pud mo pasidaan ngadto sa matag usa. Ezekiel 3:17-18. Inana mga kaigsuonan ang pinakamaayong balita diri sa panggoberno sa Dios nga nagsugod na sa pagmando. Diri pud usab sa RPNDX kini sa matag Sabado ug Domingo ang atong Saturday diri 1 hour lang ta. Diri karon 2 hours tab mga igsoon kisa tong gusto mo salmot 0905-1940-713 or else mo comment ba mo sa atong live karon aron kamo mo'y tawagan sa atong igsoon Brother Douglas Mugawa Arocha. Uulitin ko po ang number na pwede ninyo matawagan 0905-1940-713. Sa kinatibuk ang puwersa sa ang pinili nga nasod giluwas ug gipahiuli nga mo'y kagulingong katawan sa atong Dios
Unang Pedro 2:9, apan kamo mao sa kakaliwatan nga pinili ang kahugpungan sa mga haraning saserdote, ang nasod nga balaan ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios, aron kamo magamantala sa iyang kabulungang buhat nga nagatawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa katingalahang kahayag nga ang atong Ginoo mismo mo'y nagpili kanato ug nagtudlo kanato aron kita man nagpanglakaw ug nagpamunga ug magalungtad ang atong mga bunga, aron ang bisan unsang butang nga atong pangayoon pinaagi sa iyang ngalan kini ikahatag kanato sa amahan. 1:15-16 nga nagdala na siya ang kaugalingong bag-ong ngalan pinadayag 3:12 way laing ipamatud-an sa balaang espiritu. Unang Korinto 2:10 1:15-26 ang atong halangdong pangulo Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy Zamora Agapay. Sa atong rayna sa tibuok kalibutan, mamaling agapay kaninyong tanan nga nagsubaybay sa atong programa. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ninitak na karon dapit sa kagabion sa walay langan. Ato na din ihatag sa atong isoon brother Douglas Mugawa aron sa alang sa dugang kasayuran mahitungod sa panggoberno sa Dios nga nagsugod na sa pagmando. Okay, mayong gabi natong tanan mga karondag mga ka-journey. So welcome na usab sa atong programa karon adlaw karon nga Domingo. Pizza 23 sa bulan sa Agosto sa tuig 2026. Nyan intak na sa walilangan ato rin tawagan ang atong unang speaker karon, tong Landong Igsoon Vice Presidente sa Perpekto Gobyerno Espiritual, Brother Ayuli Asibo. Okay, staran to. Okay. Brad Julie, may gabi mo da? Brad Jul? Okay, ready na. 20 minutes para sa imo, Brad Jul. I-apin na lang po ang imo ang hindi ang panimbaya o greetings sa atong mga kaigsunan. 20 minutes, Brad Julie. Go ahead. Okay. So, salamat. Sa atong moderator na si atong brother Douglas o sa iyang nga mao si Luna Arotsa, mayong gabi niyo tanan diha og ingon man usab sa nagdumala diha sa DXKD RFM Dipolog City. Nakalimot ko sa ngalan, mayong oras, mayong gabi kaniyon tanan. So ako nang sugdan no sa panimbaya sa ako ang mga kaubanan sa kutob sa naminaw karon, Luzon, Visayas, Mindanao o sa kinitibuk ana nga kining ato ang pakigpulong dinhi mahitungod sa atong Dios nga makagawom sa katanan, kay kinahanglan man gini siya nga ipailagid siya sa tibuok kalibutan, kay aron masayra na gid ang tanan, moabot naman ang katapusan. So daghang salamat no og mayong gabi sa tanan nga naminaw. So akong isublion gyapon ang pagpaila-ila sa among gipasakupan nga pundok nga mao ang gidumalahan ni Ama Elpidio Vasquez de Piña Rizal Coronado. Una sa tanan, deserve ko mo padayon sa unahan, mangayo sa pagyukbo sa atong mahal makagawom sa katanan nga maoy nagkupot sa atong ginabuhi. Mayong oras, may na, yung usab sa mga Sagrada Pamilya, mayong oras. Dili na lang nako hinganlan ang ilahang mga matago sa kangalan kay ingon naman ang kasulatan no. Duha tulo magaysiguta siyang ngalan, siya na sa taliwala nagapaminaw na to. So ang tanan mga kaigsunan nga gani karon didto ko sa DXDR ganihang udto. So among gibahin po ang oras dito. So nakapahayag po ko dito kadyot. Pero bitin gyud bitin. So diapon sa DXKD 2 ka oras ang amo ang gihatag nga oras din na 2 ka oras, pero gitagaan lang ko 12 minutos lang. So ilahan na gid ang tanan. Usa ra man ta sila ka pundok sa karelyon lang sila. So okay ra gyapon sa ato kay importante ra nga makapahayag ta. So usbon ko nga ang gidumalahan ni Ama Elpidio Vasquez de Piña Rizal Coronado, siyang Kristong nabanaw sulod sa 3 ka adlaw, naglala na siya og bagong ngalan, bagong dagway
So ang ebidensya, Mateo 17, nausap na ang iyang naong, ang iyang dagway. Excuse me. Ano man na? Ha? Sabi na tumban ani. Excuse me brada, kadit lang naputol kanasamba Okay na. akong apo. Sige, sige. Bildo. Asa man tug bildo? Ala, kadula sa bildo. Ay, Listeners, followers, viewers sa tanang subaybay sa atong programa. Sa inyo pong lahat, magandang gabi sa atong igsoon, sige, okay brother na, Brad. Go ahead Roger Balawag and Sister Jessamay Kukamas sa inyo dyan sa Malaysia. Ingat po kayo palagi. Okay. Pwede ikuan lang sa i-mute ng imong speaker. Okay, sa atong igsoon, brother Jusdado Gapon sa Distrito Patagan. Sa atong igsoon, brother Pipi Lagahit, Sige, sige. Distrito Patagan. Tunog akong apo kanang kuan, kinilang kuan si Kuko sumpay-sumpay nasamad. Ay. Niltik. Alam ko nakalitragilang sa mundo. Sige, sige. Pwede naman po di ikuan nimo Brad Yuli, i-mute lang na sa imong microphone da, ipa-mute. Ha? Pwede po di ipa-mute lang sa nimo na imong mic da kung dili pa ka magsugod. Sige. Ah, Ni-open na ako, ni-open na ako ha. sige. Pwede ra po tawagan ta kag balik. Ha? Tawagan ta kag balik. Sige. Igo pa pod kay mo kuan man ta mo kining di ang mo break. Sige. Igo mo break ato sang usab nga pasalamatan no ang atong mga halandong mga kaigsunan nga naa sa pamunuan sa paggamhanan nga gitukod sa Dios Anak Roma 13:1-2 sa mga government officials local ug national, sa mga elected, appointed, hired government officials from different agencies sa inyo ang tanan. Maayong gabi o salamat kayo sa inyong mga kinasingkasing makanunayon nga pagsakripisyo nga sa katugnaw ug kainit para lang yun inyo ming maampingan ingon nga apil me sa inyo ang mga ginsakupan nga gidumalahan. So amo nga kinasingkasing nga pagpasalamat dahil ninyo especially gyud sa mga kaigsunan nga naintawon sa mga lagyo nga mga pamilya nga giantos ang kamingaw, giantos ang kining di ang kagutom, kauhaw. So salamat kayo sa tanan sa inyong kanhinaot sa kamatagan og kunya mag-inampo ay ra gyud ta nga ang kapiskay, kabaskog, kahimsog sa lawas ug uban ang maayong mga pangpanghuna-huna nga uyon sa kabubuton sa atong Ginoo manaa sa matag usada kanato nya hilabi na gyud aron mupatigbabaw ang kalinaw ug kahusay nga gidumalahan sa ato ang langitong Amahan nga karunaan na sa nga uban siyang bugtong anak nga karunaan na siyang bagungalan Santo Papa Paulino Ungkoy sa Muragapay. Amen. Katumanan sa unang Korinto 14:33 kay ang Dios dili Dios sa kasamo kundi sa kahusay ingon nga mo'y lagda sa tanang mga iglesia sa mga balaan. So sa dili pa nato ni tawagag balik si Kwan kay surprise mo emergency gito may sumigala kay sumala sa iyang ingon natunok og kanang gitawag og niltik. Hait tungkol po na niltik. Hait mag-pointed magkaya nagkuan. So natunok posible nga gadugo siguro to. So pero to siya tawagag balik may sumigala. Ari na ta speaker sa lawak alas pagpainom no. Balik ta mga igsoon sa dili pa nato ni padayon sa ating igsoon, brother Douglas Mugawa aron sa ato nang gitimbayan ni atong mga kaigsuonan nang gi-join sa ato aron brother RD Tumagna. Amen. Praise our God in the new name of Jesus Christ. Saint Pope Paulino Ungkoy Zamora Agapay, Revelation 3:12, Isaiah 62:2 ug sa atong igsoon Sister Wilma Dagpin watching from Osmeña sa inyo sister sa imong kinatibuk ang pamilya. Salamat kayo sa inyong pagsunod sa ating programa. And Raisa Sino watching from Simata Mulavi sa Buanga del Sur sa inyo sister Raisa Sino uban sa imuhang kinatibuk ang pamilya. Maayong gabi kaninyong tanan. Sagay, back to you brother. Hey, Radiol, kumusta? Hello, kumusta? Okay, sige, padayon. Okay. So, balik tagaan gihapon ka na kung 20 minutes, Brad Yul. Padayon sa imuhang kuan.
Ayon na lang pag panimbaya ay nag-greetings diretso na sa topic nga imong i-discuss. 20 minutes, Brad Joel. Go ahead. Okay. Salamat kayo. Ayun na, sige, kuha ng bata ko lang. So, usbon ko no, sa naputol, sorry kayo ha. Kay, so doon na may kamay nga kakulian, God. So, madungog ra ha? Brad Douglas, madungog ra? Okay na. Go ahead. 20 minutes. Proceed. Hello. Okay. Diretso na, Brad Joel. Hello, Brad Joel. Diretso na. 20 minutes. Go ahead. Okay na, madungog ra ha? Klaro, tinaw. Okay. So, sorry kaya? Okay na. Okay. So nga, ang pagpailano sa among pundok nga gipasakupan mao ang perpektong gobyerno espiritual gidumalahan ni Ama Elpidio Vasquez de Lipiña Rizal Coronado. So kinahanglan gyud nga masayra na gini sa mga katawhan kay kining tulo ka persona kaniadto gani nga ilang gituuhan sa uban nga sa Katoliko jud no nga akong naengkwentro kanina. Murag yung gilang gipakyaw kay si Kristo dili sila motuo nga ang amahan makita ang anak ra jud kay ang ilang gituuhan ang si Kristo kuno maoy lawas sa Dios nga dili makita. Tinuod man na. Pero ayaw kong ingna nga ang amahan nga maoy nagbuhat dili makita. Ang anak ra noy nakita. So ako silang gibasahan kanina sa Biblia nga ang bersikulo gitagaan ako tag bersikulo. Unang-una katong Genesis 32 bersikulo 25 ngadto 30 nga ang Dios nakigbugno ni Jacob. Follow up nga bersikulo Exodus 6:3 mingon siya. Ako mipakita kang Abraham, Isaac, Jacob, ingon nga Dios yung makagahom sa katanan. Apan may tungod sa akong ngalan nga Jehova, ako wala nila mailhi. Kay ang ngalan nga Jehova, ang hubad amahan. Ngalan nga Yahweh, Yahshua, Misaya, ang hubad ana amahan. So kay amahan man siya. So kinsa man niyang ngalan, kay amahan man siya. Doon naging siya ngalan. Kay ang ngalan nga Jehova, kumun. Ang hubad amahan. Kumun nga ang amahan. Ang anak, kumon gyapon. Ang inahan, kumon gyapon. So doon nagdi sila yung mga ngalan. So inaning daga no, mga kaigsunan, nga kadtong nagatuo nga ang Dios nga dili makita ang amahan, so dili ka na tinuod. Gitawagan ni sila og tulo ka persona, usa sa pagka-Dios. Ilagi pakyaw man nila. Si Kristo ray amahan, si Kristo ray anak, si Kristo ray Espiritu Santo. So kuwahi kayo sa ato ang gipamatuod nga sa Mateo 12:42 Rayna. Sa maning Rayna? Babayi, lalaki. Babayi. Sa Proverbio 1:8 unsay giingon? Pamatia ang hipahimangno sa amahan ug ayaw biyai ang pagtulunan sa inahan. So klaro kayo, di ba? Na ay inahan, dunay amahan, dunay mga anak, prinsip. Gitawag na siya mga prinsesya at prinsipi. Karon unsa may ebidensya ni mga kigsunan? Suno atay ebidensya. Kini karon gani sa pinadayag, gitawag na ni sila og pito ka mga manulunda, pinadayag 15:8. O gipaluapan sa bersikulo nga pinadayag 14, gitawag sila og mga dalugdog. Mao ni sila. Kompleto kani mga kisunan. So inani ang dagan no? Nga kadtong mga naminaw, kung mahimo i-take note ninyo ning mga bersikulo nga atong gipangisigutan aron matuki ninyo sa inyohang matag isa ka mga Biblia, kung naamoy Biblia, tukian ninyo kini. Kay gipamatud-an yun sa atong Dios makagahom sa Katoliko kanang ilang Dios nga si Kristo nga ilang gituuhan jud. So wala tay supa kana. Wala tay supa kana ngano man panahon na sa atong Ginoong Kristo.
Kay iya pa ng katungod. Ha? Kay kining tulo, dili ni pwede magdungan. Tas tagsa ni sila. Kaya nga naman, usa na ni kagahom. Muna inyong gitawag, tulo ka persona, usa sa gahom. Ha? For example, akong ipayag na siya. Kabayan sa to ang pagkatao, ang kitatawanon. Kita, matawag nag-amahan kung doon na tayo anak o asawa. Di ba? So, kami, for example, dire na ako sa akong pagkatao, ako amahan ko sa akong mga anak. Ang akong asawa o akong anak, kinsa mang titulo gidala nila. Titulo na ko nga ako amahan. Ha? So, masabtan ba? Ang titulo na ko nga ako amahan, akong apelido. Ha? Diha mi nagkausa. Kaya ang gidala sa akong anak, nga apelido, Asibo. Ako, Yuli Asibo. Gidala po sa akong asawa nga apelido, Asibo yapon. Ha? So, inaana ang dagan. Asa may nagkayusa sa akong gahog nga mao akong titulo sa akong pagkatao. So, ingon ana po ang Diyos, mga kaigsunan. Tulo ka persona, usa sa gahom. So, karon kay dili magin sila mutuwa ni nga akong gipahayag sa Biblia, kining giingon sa atong Ginoong Kristo kay kini sila, doon na ni sila yung mga utlanan sa pagpakita nila sa kalibutan, doon na yung mga utlanan ni sila. Kining dulo ka persona, doon na yung mga utlanan sila. Unsa may utlanan? Sa unang testamento, ang ngalan dito sa atong Ginoong Jehova, nagtugo na ang atong Ginoong Jehova. Nagtugo na siya sa Jeremias 44:24. Mingon na siya, gipanumpaan niya ang ngalan nga Jehova nga dili na hisgutan sa bisag kinsang ba sa tao. Kay naanay anak nga gipadala. Follow up. Tiknot mga naminaw mga listeners karon. Tiknot lang. Follow up nga bersikulo. Amos 5:18-20. Mingon siya, nganong gusto man niyo maabot ang adlaw ni Jehova, ang adlaw ni Jehova kangit-ngit man og dili man kayag. Nganong ngit-ngit man? Tungod kay sa ngalan niya Jehova ang hubad amahan, so wala sa meli. Miingon siya sa Exodo 6:3. Take note lang gyapon. Exodo 6:3 mingon siya, ako mipakita kang Abraham, Isaac, Jacob. Ingon nga Dios nga makagahom sa katanan, apan may tungod sa akong ngalan nga Jehova, ako wala nila mailhi. So, klaro kayo di ba? So, dili tinuod nga kanang gipangwali sa mga reliyon nga ang amahan dili makita. Nakita gani ang binuhat nga anak. Ang nagbuhat na hinuoy dili makita. Ha? O sige yung kasulatan Biblia. Ang Dios nagbuhat sa tao. Buhato nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon nga kasama kanila. Ang dagway sa babae gikopya sa dagway sa inahan nga babae. Ang dagway sa lalaki, gikopya sa dagway sa amahan nga lalaki. So, klaro kayo, di ba? So, mong akong giingon kaninyo mga kigsunan, dagkang nangahabilin sa dalan. Ha? Kay giangkon gina sa atong Ginoong Kristo, siya ang dalan ug ang kamatuoran, way makato samahan kundi pinagi kaniya. Di ba? So, nangahabilin sa dalan mga kigsunan nga naman. Wala naman sila aning ikatulo. Ikatulo ka persona. Wala nagit sila. Natig, wala nagit sila ani. Ha? Nga naman, di-focus man gid nila dito sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Nga unta ang atong Ginoong Kristo, nagtugon na pud siya sa paghuman sa misteryo. Unsa iyang gitugon? Ha? Ang tugon sa amahan ug tugon sa anak parehas ra. Nga naman, kinsa man di ay naay mga tinun-an. Di ba si Kristo ra? Ha? Basahan niyo na sa, take note lang gyapon mga kigsunan, basahan niyo sa Mateo 16:20. Unsa giingon dito? Sa hugot gitugon, hugot gyud kaayo, brad. Wa gyud luag-luag ni. Ha? Hugot gitugon niya. Sa iyang mga tinunan nga dili na ipasulti, ipasugilod bisan si kinsa nga siya maong Kristo. Siya ang Mesiyas, siya ang mangliluwas, dili na siya. Nganuman, tuan na mo adto na sa dagway sa amahan. Ingon siya. Ha? Dili na gani sa pahikap. Juan 20:11-17. Ingon na siya nga, ayaw na ko pagkupti sa Bisaya, hikapa. Unsa sa English? Don't touch me. Ingon siya. Sa Latin, noli me tangere. Kisay autor sa noli me tangere? Wala na itong bata lang, ama Dr. Jose Rizal. 15 na mulong ayaw ko hikapa. Si Kristo.
Basahan nyo na, take note lang yapon, Juan 20:11-17. Ha? Mao ka na magigsunan, nga inana ang dagan, nga dagang nang habilin sa dalan. Ano man? Nakakita ba mo nga dunay Kristong mitungha karon? Ha? Mabakak ba di ang pulong sa atong Ginoong Kristo? Nga ningon siya, mubalik siya sa dili madugay. Tulo ra ka adlaw ni balik. Ha? Paminawa jud kanyo ni mga kaigsunan. Tulo ra ka adlaw. Gipamatudan gyud sa atong Ginoong Kristo nga nabanhaw siya. Ha? Buhi gid siya. Ngano man? Si Tomas mismo nga dili siya motuo nga buhi atong Ginoong Kristo. Gipakita gid siya. Gipahikap yang dinugangan sa kilid, mga nilansangan sa tuhod, sa tiil. Aya pa niingon si Tomas, Ginoo ko. Ha? So giingnan sa atong Ginoong Kristo, Tomas ayaw na ni anang dili matinuong. So ina ang dagan ha. Karon kay nabanhaw man ang pangutana karon sa mga reliyon kay misaka man sa langit. So wa na gid ta kabalo kung wa na gid sila kabalo kung asa na dapit kay langit ang gisakahan. Ha? Langit ang gisakahan, nisalta siya sa langit. Karon mga kaigsunan, tulo ka parte manggisgot ang langit. Asa mang langit siya ni punta? Ha? Dapat tayo mabasa, dapat tayo ebidensya. Atay ebidensya. Asa siya? Dili langit gisakaan. Usbon ko, dili langit ang gisakaan. Unsa may gisakaan day, Brad? Ha? Basa, take note lang gyapon mga kaigsunan. Basa sa Juan 6 versikulo 62 taman sa 66. Mingon siya, nan maunsa naman ka kung inyo nang makita ang anak sa tao nga magasaka sa dapit diin dito siya kaniadto. Dapit? Ha? Dito siya gikan? Ha? Diin dito kaniadto? Unsang napita mo na? So mga mapamatudad ba nato na Brad nga unsang napita nga ngihang paulian? Klaro kaayo anda. Ha? Take note lang yapon. Mateo 21 versikulo 43. Ha? Gikuha na ang gingarean dito sa Israel. Gibalhin na sa kanasod. Nasod nagapumo nga sa tanang bunga sa kansang pinulungan. Wala magkasinabot. Asang nasura? Ha? Nga dagkan kayo mga pinulungan nga wala na ito masabti. Nasod Pilipinas. Follow-up nga versikulo, take note lang yapon. Isaias 24:15. Ha? Ipahimaya na ang Diyos sa bandang silangan sa mga pulo sa dagat. So, kung kinsa katong nagwali diri nga Diyos buhi makita, hala susihan ninyo mga kaigsunan. Susihan ninyo. Kay daghan karon ang nagwali nga gani sa ako na yung kwentro kanina, buhi nga Diyos ang pangutana, ako lang ipangutana. Ha? Kay buhi man siya, asa man siya karon. Kay buhi man. Kay ang Diyos makita man mahikap. O sa gingon niya sa kasulatan, lauman ko sa dili madugay nga makigistorya kanimo sa nawong og nawong. At tanawara. Nawong og nawong. So kung kinsa katong nagwali, sama na aning among giwali nga buhi nga Dios, makita may lawas. Subayan na ninyo mga kaigsunan. Dili na madugay ang panahon. Usahon na ning reliyon. Ha? Usahon na ni mga kaigsunan. O sa giyon sa kasulatan, kung masayra na ta sa tibuok kalibutan, na moabot na ang katapusan. Ha? Kay sumala sa Lucas 21 versikulo 20, kung pagalikusan na ang Jerusalem sa mga kasundaluhan, nan inyo nang masabot nga haduol ng pagkalaglag ni ini. Kay mauna kini adlaw sa panimalo sa aron matuman ang tanang nasulat sa kasulatan. Ha? Kumusta man? Ang Jerusalem nga iyang gibalhinan, likos na ba sa kasundaluhan? Likos na. Ha? Gipangpwistuhan na tatanan diri. Tibuok entero Pilipinas. Ha? Kasundaluhan. Haduol na ang pagkalaglag ni ini. Kay mao na kini ang adlaw sa panimalos aron matuman ang tanang naisulat. Basta lang pagkahitabo dahil na mga igsuunan, mga tuman na ang tanang naisulat. So yun na nang daga no? So ayag mo langay-langay kay mintras may panahon pa. Ha? Makasubay pa ta, makasusi pa ta. Kayo panahon na gani, ultimatum na nga wa na'y makaduol. Sa gingon, sa Pedadea 15:8, basahan nyo na. Ha? Ang templo sa Diyos, gilukuban og aso. Lukubag aso. So dili makita sa mga tao, sa mga tampalasan, dili makita. Nga naman.
lukubag aso. Ug wala na puno sa gahom na puno sa grasya. Ug wala na usa ka taong makahimo sa pagsulod hangtod matapos ang 7 ka hampak sa 7 ka mga manulunda. Naa naman gini 7 ka mga manulunda. Naa gini sa mo sa perpektong gobyerno espiritual. Kay kani silang 7 ka mga manulunda nagpakatawaran ni sa usa ka inahan. Wala hilagtig tao sama kang Kristo. So inalang danggan kung disir nato ni mapamatud-an, susihan ninyo aron kamo mismo nga sa inyong kagalingon makasaksi, kay kining ato ang panahon karon mga kaigsunan, kay ang dagan niini ang mahabilin ani sa mga kastigo, mga trahedya, gira, ang mahabilin maulay pag-harian sa Dios. Kaning nakasulat sa Biblia 144,000 nga nakasulat sa pinadayag nga 144,000 lang. Lalaki ra na. Naiparis babae nga nakasulat sa Biblia gyapon usa ka dakong panon sa mga kababayihan. Tugbang na siya sa 144,000. Kay bisan ako sa kong kagulingon okay. Bisan sa akong kagulingon kung kapilon ko sa Dios ana. Kanang 144,000 di buko musugot kung wala ko'y pares. So mao ka na mga kaigsunan nga gani kaniadto sa panahon ni Noe. Pila lang katao, 8 katao lang ang giluwas. Ang mga hayop gipasunod giparis-paris gud babae ug lalaki. So inana ang daggan mga kaigsunan. Kay itangtag na po sa tibuok kalibutan. Mao na po himuong similya. Karon piramda ka milyon sulod sa tibuok kalibutan. Nya ang luwason 144 lang. Mukalabat ra na og 288,000. Paris-paris na sila. So inanang daga no ang kaigsunan. So kung kinsa katong nangitag kaluwasan, ala suksihan na ninyo. Kay kining kaluwasan wala ginagi hikaw sa Dios. Ingon sa kasulatan Biblia, amo 5:4, pangitaan ninyo ako ug kamo mabuhi. Kay kutob sa mga pundasyon karon nga nagtukod, nga nagpaila nga sila ang tinuod, sila insakto ang ilaha, nga ang ilang mga founder ng wala na gina sila ebidensya. Kay pag investigasyon ana magigsunan, ang duna ra may ebidensya mao man gyud maaprobahan kung mga tubang nata sa taas-taasang Korte Suprema. So, anang daga no? Wala na tayo oras. Matapos naman nato ang pagkipulong. So ako na lang ning i-greet sa atong mga kaigsuunan nga inaoton ta nga dili na sila maglangan-langan. Susihan na ninyo ang kamatuoran. Kaya ang kamatuoran mao'y maghahatag og kagawasan. So daghang salamat. Wala na tayo oras, Brad. Ayong gabi kanatong tanan. Okay, daghang salamat. Brother Douglas. Okay. Ako nang ihatag nimo ang usbon ko mayong gabi Okay. kanatong tanan. Okay, daghang salamat sa atong halandong igsoon, Vice Presidente sa Perpekto Gobyerno Espiritual, Yuli Acebo, sa mga Acebo family diya sa Barangay Larayan, Dapitan City, sa inyong tanan, maayong gabi. Unya karon dito sa ato ang second speaker, gikan pa gyud ni in town siya karon nagbase sa Australia. Brother Jason Acandia Batcho, mga igsoon magala, mga karundag mga ka-journey. Unya ato nga paminaw ng iyang mga mamahimo karon nga mga bulawanong mga pulong mensahe nga gasa gikan sa atong labang mga gahom mga igsoon migala. Brother Jason, good evening. Brother Igsoon, maayong gabi. Okay, so may gabi diha igsoon o kaninyong tanan diha sa Arcade KD. Mayong pag-ik sa tanan. Okay, Igsoon. 25 minutes, kung base na pa kay itimbaya o i-greet diha, i-include na lang na 25 minutes, Igsoon, go ahead. Sa tanan ako pasalamat sa tuwang buhi nga Dios nga tuwa sa
yung Dios ni Abraham, Isaac, and Jacob, ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug naghatag sa atong kinabuhi sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, in Jesus Christ our Lord. Amen. Salamat kayo nining higayon igsoon ug atong pasalamatan ang ato ang mga kaigsuonan nga nagapadayon sa paghatag sa mensahe sa Ginoo gikan sa Luzon, gikan sa Visayas ug sa Mindanao. Ug dili lang dato tagsa-tagsaon no kay maabsanta sa oras mga kaigsuonan. So okay, so magsugod na ta mga igsuon, labi na kato mga kaigsuonan nato ang tuwa sa laing nasod sa Africa nga sila usab nga naglakaw usab dito sa pagdala sa ngalan sa Ginoong Hesus. Hallelujah. So salamat nining taknaa igsuon ug ingon man sa ato ang buhi nga Dios nga tuwa sa langit no. Ug nining taknaa igsuon ato mihatag ang mensahe sa Dios no nga naghisgot kini sa revelation no sa revelation og mga sugo sa Ginoo. So diha nato mabasa igsoon sa Book of Revelation chapter 7 verse 9 kung giunsa nakita ni Juan ang buhi nga ato ang Ginoong Hesukristo nga tuwa sa iyahang gingharian sa langit no kaning Book of Revelation morning time mga si Juan gidala dito sa langit igsoon. Kung kining nakita ni Juan mao usab kining akong saksihan o gidala usab ako sa Ginoo dito sa gingharian sa langit. O mao kana igsoon nga kung inyo kining madungog kining mga mensahian no nga atong ihatag karon manghinaot kung magligon kamo sa inyong pagtuo sa Ginoo kay ang Ginoo buhi tuwa sa langit mga kaigsuonan. Okay? So karon mga igsuon diha usab nato mabasa sa Book of Revelation chapter 1 verse 7 to 8 nga ang Ginoong Hesukristo mobalik pa nga sapnayon sa panganod no mga kaigsuonan kung giunsa siya sa pagbayaw mao usab ang iyahang pagbalik makita siya sa tanang mata nga maabtan niya niining final judgment mga igsoon. Sama na nga ato gyud gihatag og katinawan ang mensahe sa Ginoong Hesus kay aron nga mahibalo ang tanan nga buhi ang Ginoo no. Kunya usa ako niini igsoon nga buhi usab ang mga balaang tawo dito sa gingharian sa langit. So giunsa man nato nga pagpamatuod kini pinaagi sa mga basahon nga naisulat sa Book of Revelation. Okay? So iman-an nato mga igsuon nga adunay mga pagkalain-lain sa paghatag sa Ginoo sa pamaagi kung giunsa sila pagpili sa Dios o pagpakita sa mga revelasyon sama sa atong basahon nini karon sa Buhat 7:55-56 nga si Esteban sa dihang usa siya gihukman nga patyon no sa panahon niya nga nakita niya na puspos siya sa balang Espiritu Santo no na puspos ang atong igsoon unya pagkahuman nakita niya ang Ginoong Hesus didto sa langit naabli ang langit igsoon ug nakita niya nga ang Ginoo ug ang trono sa Dios igsoon. So mao na diha igsoon nga dili kaangay nga magduha-duha no mga kaigsuonan kay Wala signal, wala connection. Ha? Wala connection? Okay, Brad Jason, o naputol lang yung okay, mga so hello igsoon ako. mensahe. Igsoon nawa man atong connection igsoon. Okay. Sige, padayon. Padayon, Igsoon. Hello igsoon Douglas. Brother Jason, okay na imong connection diha? Okay ra kay igsoon, okay ra kay dire. Wala man igsoon. Sige, sige. Go ahead. Still 20 minutes, Igsoon. Abat sa Ginoo no o ipadayon nato igsoon ang paghatag sa mensahe sa Ginoo. So subod nato igsoon nga ang mensahe sa Ginoo dinhi aning babaw sa kalibutan mao ang paghigugmaay sa isag usa no isikataw
o nasayon ta nga anda kong sugo sa Dios, no? Higugma ang Dios sa bugos mong kasing-kasing, sa bugos mong kalag, no? O sa paghigugma sa tong isig ka tawo, sumao na igsoon nga sa diha nga dakong sugo igsoon, mahimo nato ang pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo nga sama siyang gihimo sa sinugdanan. Okay, balo na magyunta nga sa Genesis, ang Dios mo nagbuhat sa tanang butang, which is all is free without money, no? And then sa diha nga nakita sa Ginoo nga naglunang sa sala ang katawhan sa unang panahon, nakahukom siya nga iyang hukman sa Genesis 6:9-11. Unya sa diha nga nagpili siya usa ka mataro nga si Noah o gihatag niya ang tanang authority gihapon sa libreng walay bayad sa panahon nga nagpili siya tao nga mao si Noah, nga diri nato usad makita igsoon nga ang paghatag niya authority sa tanang mga butang libre gyapon, walay bayad igsoon, no, sa panahon ni Noah. Unya sa diha nga nagpili na siya mga katawhan nga gitawag datog gikan sa banay ni Abraham o hantod sa banay ni Isaac, Jacob o hantod sa 12 tribe of Israel, gipadala na gyud niya ang balaod nga mao ang 10 commandments. So pinaagi sa balaod sa Dios sa 10 commandments igsoon nga naag gyud diha sa balaod do nagisgutan diha sa unang sugo, ayaw gamita ang akong ngalan sa pagpasipala. So mao gyud na siya igsuon nga sa Exodo 20 diha nato na mabasa ang 10 commandments, ug diha usab nato mabasa naghisgot gihapon nga ayaw pagpatay, no? Ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak, no? Unya higugmaa ang iyong isig ka tawo. Okay? So diha gihapon nato mabasa nga gipakita gihapon sa Ginoo ang pagsunod sa balaod sa mga tao aron nga ang tao maglakaw sa kalibutan nga adunay kahadlok sa Ginoo nga dili sila magbuhat og sala tubangan sa Ginoo. Unya diri igsoon nga makita usab nato nga sa panahon nga nag-uban siya sulod sa 40 ka tuig, no? Ang Ginoong Dios sa panahon sa Israel nga didto gyud giubanan niya o iyang gihatagan sa tanang butang, no? So ang Israel sa diha naglakaw sila padung sa Kanaan, wa gyud sila maglisod kay gitagaan sila sa pagkaon nga gitawag na tugpaan nga mana, no? Gikan sa langit, ipakaon sila, giatiman sila sa Ginoo, ihatagan sila mga buntog, libreng way bayad, ipainom sila sa tubig, libreng way bayad. So tanan totally libre way bayad ipakita kini sa Ginoo sa panahon niya. Unya sa atong panahon nga isip usa ka Kristohanon, imo usab na si Ginoo pag-anhin niya sa kalibutan mga igsoon. Sa diha mabasa na ato na siya sa Mateo 26, no? 26-28 nga nag-ingon ang Ginoong Hesukristo, kini ang akong lawas nga akong ihatag diha kaninyo ug kan-a kini. Unya ni kuha usab siya kupa mingon mao kini ang akong dugo, imna kini, so iya gyapon gihatag. So timaan ka na igsoon nga ipakita gyud niya ang unsay angay natong buhaton aning babaw sa kalibutan, no? Unya sa nahitabo magud sa atong panahon mga igsoon, ang sa Ginoong Hesukristo wala tumana sa tao, no? Adunay nagtuman ini diha lang sulod sa mga simbahan. Unya paghuman sa ilang panagsimba, pagpanggawas na nibalik yapon paglunang sa sala, no mga igsoon. Umao na siya nga unsa may buot ipasabot nga ninghatag ang Ginoong example nato, di ba, para atong tumano. Kunya kung nag-ilata sa Ginoong Hesukristo nga siya nagbuhat sa tulumanon, no, nga angay nato sundon para kita sa butuman, dapat nato siyang sundon kay siya man ang ehemplo nga angay sundon sa tanang tao nga nagdala siya gugma sa matag usa. Amen. No? Unya nag-ilatag Ginoong Hesus, unya ang ubang mga katawhan dili mobuhat sa buluhaton. Magyahay lang gyapon patas aray sa garbo. Uyahay lang gyapon og inang tunay sa mga butang sa Ginoo, sama sa yuta, sama sa tubig, sama sa isda, sama sa dagat. Nga sa atong panahon, gipang-angko naman ni sa mga tao. Unya sa atong panahon dili na sa dato ni makaon, magulitan, mapuy-an, matamnan kung walay kwartang ibayad sa panahon nato. So nagsukwahi na gyud ang tao sa atong panahon. Unya nasu sa Ginoo sa 10 commandments igsoon. So mao na nga kung kamo magali nakasupak mo sa balaod sa Dios, no? So atong giawhag ang tanang mga katawhan nga namati karong gabi una, paghinulsol mo igsoon. Paghinulsol mo. Unya labi na sa mga tao nga nag-ila na sa atong Ginoong Hesukristo nya way hunong sa pagpangangkon sa mga butang sa Dios sama sa tubig, paan,
or sa mga pagkaon, no, sa yuta. So kana siya igsuon, dako gyud kay na siya panag-ingnan ang gibuhat sa Ginoo nga angay natong masabtan ang pag-anhin niya sa kalibutan. Wa gyud tay mabasa sa Biblia igsuon nga si Kristo nag-angkon og usa ka butang nga yuta. Wa gyud tay mabasa nga nagtukod siya dakong balay. So ang iyang gibuhat nagsangyaw siya, lakaw gyud siya igsuon aron nga iyang gipakita sa mga tawo kung say gusto sa Dios. Unya sa diha nga iya sang gipakaon ang katawhan sa mga nag-uban niya sa pan ug sa isda, no? Nga gitagaan gyud niya, gipakaon niya sa libreng walay bayad, no? Mabasa nato na diha sa Marcos 6:30-44. Ang 5,000 ka mga lalaki sa 5 ka pan ug 2 ka isda. Unya sa iyang pagpakaon igsuon wa magyapon si mga bayad ani. Wa niya pangayo igbayad ang iyang paghatag sa pagkaon. So gipakita gyapon niya kung sa iyang gusto aning babaw sa kalibutan. Unya kita karon nagilata sa Ginoo. Unya karon ang nahitabo gipamaligya na mga butang, mga pagkaon, tubig. O maila pa baghataan ni nga Kristohanon. So dili na gyud ta maila aning Kristohanon igsoon or mga tagasunod ni Kristo kung ang mga butang sa Ginoo gipang-angko na sa tong panahon. Unya mao na atong giingon nga ang inyong gibuhat igsoon nakalapas mo sa sugo ni Kristo. Nga naghimo na siya og example, naghimo na siya og angay sulondon unya wa nato tumana, so mao na nga kinahanglan ato din ang tumanon mga igsoon, no? At tanan giawhag nato tanang pundok sa relihiyon. Wala gid sila motuman ani. Man lang sila diha lang sa ilang mga pundok kunya pagpaghuman sa pagsimba nagyahay na pug inang tunay sa mga butang sa Dios. Nahimo tang hipokrito ani igsoon at tubangan sa Ginoo. Nga ngayon ta ninyong mibaluan nga ipadayon unta ninyo ang pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo sa kinasing-kasing human sa balaod sa Dios. Amen. Ingon man sa pagtabang sa mga usa nga wala mo magpaabot og bayrad sa inyong isig ka tawo. No? Kay mao man na ato gingon, higugmaa ang Dios, higugmaa ang isig ka tawo. Nya unsaon man yung paghihigugma sa imong isig ka tawo. Nga dili na magali nimo mahatag ang pagkaon sa tong panahon og walay kwartang ibayad. Nya nag-ilad na darabag Kristohanon, no? Naababatay paghigugma ani sa tong panahon. Unya dali ra pag-ingon nga nag-ila na mi Ginoo kay hibaw na mi sa balaod sa Dios. Unya sige kag ang kundiha sa mga butang sa Ginoo. Ha? Mao gyud pun igsoon useless ra kaayo igsoon. Nga taphaw kaayo ang ato ang pagtawag kon sa sulod sa kasing-kasing wala tay gugma gyud nga tinud-anay, no? So kung aduna tay gugma nga tinud-anay sa Ginoo, ipakita gyud na igsoon pidaagi sa to ang pagtuman sa sugo sa Dios sa napulo ka sugo. Kay diha na to makita mga igsoon nga kita nagtuman sa sugo sa Ginoo, no? Unya nadungog usab nato sa usa nga ni speaker ganina sa nato igsoon nga sa ka speaker nga ingon siya nga okay, so mao narify igsoon nga sa diha nga gisugo sa Ginoo nining panahon na karon didto ko gikan Ginoong Hesus mo. Okay, mga igsoon Migala mga karunda. Medyo naputol-putol siya kay murag asa ka ni ang kuan ani kini ang connection ani nagkuan niya samtang tawagan nato siya pagbalik may igsoon Migala ato sa nga pasalamatan man kay join sa ato ang live stream karon. Okay, Brad Jason? Okay, so pasensya na kay Okay, igsoon Douglas at eight- sa mga 8 minutos na lang yun, igsoon. namati kay dili gid malikayan tungkol Igsoon Jason, 8 minutes, napaka 8 minutes. Okay, padayon na to Okay. igsoon. Okay, so salamat kay sa Ginoo igsoon bisan man adunay mga kakulian sa mga signal, no? Kay dili magyud nato hawak ang signal. So mao na nga pero padayon ta igsoon sa paghatag sa mensahe sa Ginoo
dili nato ni angay kabalakan, no? Daagi mga pagsulay. So mao na igsuon nga sa akong giingon nga revelation sa atong gibasa kaganina nga gipakita sa Ginoo ang iyang gingharian ug ako mismo ang nakasaksi nini dito sa gingharian sa langit sa dihang gidala ako sa Ginoo, mga igsuon. So mahinaot ko sa unang speaker dili paiwit ang tanan na pamoy panahon igsuon nga maghinulsol kay kanira bang paggamit nato sa ngalan sa Ginoo sa pagpasipala, no? Naagi na sa balaod sa 10 Commandments nga ginadili ang paggamit sa ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. So mientras nga napamoy kinabuhi igsuon, hinulsolin ninyo ang inyong gihimo, no? Unya dili man ni siya ingon nga gidaot mo igsuon ko dili ato lang gihatag ang balaod sa Dios aron nga kita usab makabaton sa kinabuhi kay sumala Amen, sa balaod mosilot ra ba gyud ang Ginoo sa magpasipala sa iyang ngalan igsuon. So mao na nga pinaagi dinhi ang mensahe hero sa Ginoo, naghatag og mensahe kaninyong tanan nining taknaa aron kamo mabalik sa Ginoo nga kung kamo nang magali nagilag na ay Dios, nagila mo nga na ay Kristo sa inyong kinabuhi, buhatan niyo ang buluhaton sa Ginoo sa paghigugmaay, walay kabos walay dato ug magtindabangay, no? Sa libreng walay bayad igsuon kay mao gyud ning gikinahanglan sa Ginoo. Mao man bitaw nga nag-ingon siya nga kung mutabang kamo sa usa ka boss, sa usa ka kabos ayaw kamo pangayog bayad nini, no? Kay ang Dios mo'y muganti kaninyo. So mao na siya igsuon nga ang pagtabang nato ngadto sa atong isig ka tawo wala ta magkinahanglang bayad kay nganuman nakita na kini sa Ginoo ug pinaagi sa imong pagbuhat sa matarong sa imong isig ka tawo ang Dios nakakita nini. Unya pinaagi nini igsuon nagtigom kag bahandi didto sa langit nga walay anay or walay kawatan nga makakutkot. Unsay imong gihihimo diri sa kalibutan nga tanang buhat sa matarong nga kita nag-ila nag Dios, ang tanan nga himong hinimo dili gid na makawang igsuon kay nakasave na dito sa Ginoo, no? So inigabot sa panahon nga kuhaon ta diri babaw aning kalibutana ang Ginoo sa ag unsay imong mga maayong buhat mao pod nay ibaw sa Ginoo ang kinabuhing walay katapusan, no? So man igsuon nga ato gyud gihatag ang mensahe aron nga makahibaw ang tanang tao nga ang katong mga nagduha-duha ug wala pa mo ila nga naa ang Ginoo na ay Kristo, na ay Jesus Christ nga tuas langit buhi. So mao na nga akong ipabalik sa Ginoo aning babaw sa kalibutan aron nga mosulti sa tinuod mahitungod sa akong nasaksihan ug nadungog ug nakita didto sa gingharian sa langit, no, mga igsoon. So dili lang sad nahisulat nga akong gibasihan kung dili mao gyud ni actual nga nahitabo sa panahon nga gidala ko sa Ginoo sa langit igsoon. So sa langit mao na nga didto ang ato ang ikaduhang Pinoy-anan. So diri babaw sa kalibutan temporary ra gyud ta diri igsoon mulabay ra tang tanan. Mientras nga naapatan ning kalibutan na obtain ninyo ang balaod sa Dios nga dili mo makasupak niya na kay nagabot sa panahon ang balaod sa Dios mo ihukom sa tao kung mosupak ang tao sa balaod. So man mga igsoon nga mo na isugo sa Ginoo kanako nga kinahanglan gyud ipasundayag ang balaod sa Dios o sa tanang relihiyon dili yon kundi sa tanang mga miyembro nga namati ingon man usab sa mga military or mga kadagkuan nga naa sa balaod. So kinahanglan nga tumanon ninyo ang 10 Commandments mga igsoon. Ninyo tumanon kini igsoon ang Ginoo dili usab mohunong sa pagpadalas ng katalagman sa atong nasod ingon man sa upat ka bahid sa nasod kung dili ninyo kini tumanon. So kung tumano nato kini pasabot niya na igsuon ang Ginoo magauban ka nato ug dili ta niya ihatod didto sa mga katalagman, no? So salamat kayo niining na kay atong gihatod ang mensahe sa Ginoo. Kunya pagbasa tag usa ka basahon igsuon nga mao kini ang nahitabo ni Esteban sa buhat 7, no? 54. Samtang ang mga sakop sa labang hukmanan namati kang Esteban, nangasuko sila pagayo og nangapungot. Ang kapungot kaniya apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mihangad sa langit og nakita niya ang himaya sa Dios og si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios og bingon siya, tan-awa ang langit nga naabli og ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios. Okay? Unya apan naninggit sila og nanampong sa ilang mga dalunggan. Okay, so diri igsuon nadungog nato kini mga daotang tao
no nga gihukman si Esteban nga patyon sa diha na naabli ang langit ug nakita niya ang Ginoo, igsoon ang Ginoong Hesukristo. Okay, sa tanang followers din na maayong gabi kaninyong tanan. Distrito Sikayab Upper and Lower. Distrito Sikayab Upper and Lower. Magandang gabi po sa inyong lahat. Gabi rin yung launan din. Brad Latigo Umanda, Brad Jojo, prepare diha ikaw mo yato nga next speaker karon. Tawagan taga after ani ni Brad Jason. Brad Jason, 3 minutos na lang yun, Brad Jason. Hello igsoon, napabay oras igsoon. 3 minutos, igsoon. 3 minutos. Wala na po ng signal lang. No? Mo lagi, sige lang. Kay So, salamat kayo. So, sige. Salamat sa Ginoo igsoon kay sa 3 minutos so muhatag lang ta og pagpasalamat igsoon labaw na nga dako pasalamat sa Ginoo nining takna ingon man nga gihatagan ta niya higayon bisan adunay mga distraction nga nagabadayon gihapon ta sa pag-continue sa paghatag sa mensahe sa Ginoo. Ug nining takna ako dako pasalamat sa atong usa ka igsoon si Brother Douglas Arocha uban sa nagdumala sa RPN DXKD diha mga igsoon mayong gabi kaninyong tanan ug labaw na ang ato pangbuhi nga Dios nga mao'y naghatag og higayon nga mapaambit gayud nato nining gabi una ang iyang mensahe ngadto sa tanang tao sa upat ka bahin sa sulok sa kalibutan. So daghan salamat igsoon Douglas bro ug sa tanan nga namati ug nagpaminaw. Daghan salamat ug maayong gabi ka natong tanan. Okay, Brother Jason, kung pabor nimo ikaw mo speaker nato ugma sa live stream nato sa Journey to True Religion. Okay nimo? Pabor nimo? sige, igsoon. I-tap lang. Okay. Sige. Okay nya, ako na ning palngon igsoon. God bless, igsoon. Amen. Hallelujah. Okay. Okay, daghan kayong salamat sa atong halandong igsoon, Brother Jason Akandiabatso nga kasamtangan karon nga naa sa nasod sa Australia sa iyang mga bulawanong mga pulong maigsoon migala nga ato na usab karon nga nadunggan. Nya karon sa walilangan, arita sa sunod nga galamiton sa ato ang Dios. Pinaagi sa simbahang Iglesia ni Cristo, Brother Jojo Rolyo Rata. Ato usab nga paminawon ang iyang mga mensahe gasa gikan sa kitasan. Pinaagi sa simbahan nga iya ang nga napasakupan karon mga karonda o mga ka-journey. Brother Jojo, good evening ni mo da. Mayong gabi sa tanan, may gabi ni mo da Brother Douglas ug sa imong sister. Okay, sa walilangan Brother Jojo, tagaan tagag 20 minutes. Apil na lang po ang imo ang panimbaya ug nakay mga itimbaya dayon 20 minutos. Go ahead Brother Jojo. Okay, daghan. Salamat Brother Douglas, utrohon ako og sa tanan nga mga naminaw. Ako lang ipaunadaan ay ako magisgot sa ako ang pag reaction atong mga previous o atong mga akong gisundan nga mga mamumulong sa nagkalain-laing relihiyon. Ako lang gihangyo ang atong mga suki nga tigpaminawan ining inyong programa nga naghatag og kahigayunan sa kadaghanan na mahimutang bukas sa Tagalog pa bukas ang ating isipan, damdamin aron atong matugkad yun ang kamatuoran, no? Dili ta mahimong close-minded. Unya sa tanan nga naminaw, pailuna mo kay mahimong ang uban kaninyo dili makahiuyon o dili mahiuyon sa ako ang stand, sa among stand, pero inyo lang paminaw ng among side sa mga higala namo. Kadtong gipamulong sa atong higala ganina nga ang Diyos naa na din sa Pilipinas
unya iyang gipaila ang kadtong ila ang leader, so iya apod tong katungod. Pero atong hinumduman nga sa Biblia, dunay giingon ang Biblia diri sa Jeremias. Giingon din sa Jeremias tong basahon, inyong paminawag maayo. Og dili ta maghimo-himo og kanang kaugalingon natong opinion para dili ta masayop, no? Amen, amen. Ato lang basahon og kamo mo'y maminaw. Dinhi sa Jeremias 10:11. Unsay giingon? Busa mao kini ang giingon sa Ginoo. Aniha karon, ako magpadala og kadautan sa ibabaw nila. Dili alang nila, arang nilang malikayan, nga sila magatuaw kanako apan ako dili magpatalinghob. O dinhi sa padayon na to ha. Ingon dinhi, ang Dios nga wala magbuhat. Ano? Ang Dios nga wala magabuhat sa langit ug yuta, mga hanaw sila gikan niini. So tinaw kayo, kapag kadunay ipaila nga Dios, ilhon nimo nga Dios, pero kanang maong Dios wala nagbuhat sa langit ug yuta, mga hanaw sila. Ang Dios nga naa sa Biblia dili sama sa Dios nga gipaila sa atong higala nga si Brother Yuli. Pasensya na Brother Yuli ha, pero amigo gihapon ako ni si Brother Yuli. Ang Dios nga gipaila sa Biblia, kay gakutlo man po Biblia si Brother Yuli, wala pa'y nakakita ni ini. Kinsay gaingon? Pasahon na to. Dinhi sa Juan 1:18. Sulat yun ni sa mga apostol. Ingon ining nakasulat sa Juan 1:18. Wala pagayoy tawo, Brother Yuli ha, paminaw Brother Yuli. Wala pagayoy tawong nakakita sa Dios. Klaro ha? Pero nganong nakailaman ang tao, nganong kaibingon man gud siya nga kanang ilang Dios nga dili makita, usaon man nila pagkailaana nga di man na makita. Gipatinaw gyapon na sa Biblia. Padayon lang nato basa. Ang bugtong anak nga naa sa sabakan sa amahan, siya mao ang nagpailak kaniya. So kining Dios di ay nga wa pay tawo gyud nga nakakita, ang giingon sa Biblia wala pay tawo nga nakakita. Nganong nakailata nga naay Dios, doon na siya bugtong anak, o kining trabaho sa iyang bugtong anak, iyang gipaila kining bugtong nga Dios, siya ang nagpaila kaniya. So nganong atong naila nga dunay Dios, kay dunay nagpaila, o ang usa sa nagpaila mao ang anak. Kinahanglang ang atong pag-ila sa Dios patay diha sa pagpaila sa anak. Kung wala gani nagipaila sa anak ang imong Dios, sorry to say mga higala namo, dili na mo itinuod. Sakit man paminawon pero mo nay kamaturan kay ang giingon dinhi ang nagpaila gayud sa matuod nga Dios mao ang anak. Unsay preba? Sa dihang nagampo ang atong Ginoong Hesukristo, iyang giampo ngadto sa iyang amahan. Niingon siya sa Juan 17, 1 ngadto sa 3. Si Jesus miingon sa iyang Juan 17, 1 ug 3. Sandali lang ha kay Lucas ani akong labli. Juan 17, 1 ug 3. Sige on. Og sa makapamulong na si Jesus niining mga sultiha, dihat ang iyang mga mata ngadto sa langit og miingon, Amahan, ang takna miabot na. Pasidunggi ang imong anak aron pagapasidunggan ka usab kaniya. Sa 3, og ang kinabuhing dayon mao kini, ang ilang pagkaila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios og kang Kristo Jesus nga imong pinadala. So sa dihang ang atong Ginoong Hesukristo sulti, nagampo siya ngadto sa amahan, iyang giampo nga matud pa niya nga sila mga tao ang iyang gimin makaila unta kanimo ang bugtong. Pagingog bugtong wa nay lain na siya,
bugtong matuod nga Dios. Iyag yung gipaila. Unsa man ang pagpaila niya sa iyang kaugalingon, iyang giingon, og kang Kristo nga imong pinadala. Dininining mong verse atong matagad, dunay gipaila dinhi nga duha. Duha ha? Una, mao ang bugto nga Dios, ang amahan. Ikaduha, mao ang pinadala. So, kung magisgotag Dios, usa ka Dios, dili na siya amahan, anak ug Espiritu Santo. Dili po na kadtong giingon ni Yuli. No? Kaya ang giingon sa anak God, makailaunta sila kanimo. Bugtong matuod nga Dios. Mailasab si Kristo, pinadala. Muunay gipaila. Ganong dili nato dawaton ang giingon sa mga higala nato. Pahimong ang uban usab ani medyo dili nila madawat. Kay kung magisgot gud tag kaluwasan, wala na ila ingalan tumala sa 4G Santo 12. Paminawan ninyo ha. Dili Eugenio de la Piña ba to? Elpidio de la Piña dili. Unsay gingon din sa 4G Santo 12. Say gingon. Ang gingon din buhat 4G Santo 12. Kinahanglan mahibalo ang tanan og sa katawhan nga Israel. Tanan og sa katawhan nga Israel nga si Hesukristo nga Nazaretnon nga inyong gilansang sa krus nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. So dinhi bahina nako ipatagad ninyo ay ako mo padayog basa. Kining Kristo Jesus namatay ini. Ang nagbanhaw ani ang Dios. So kung atong namagoy pagtuo nga si Kristo kuno Dios. So ang Dios di ay nila namatay niya gibanhaw sa Dios pod. Adi na mao. No? Akong ipadayon. Gilansang sa cross o gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Pinaagi niining tawhana nga nagatindog nga maayo na karon sa inyong atubangan. Kining maong Hesus mao ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nga nahimong pangulong batos pamagang. Walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa kay walay lain nga ngalan nga gihatag sa mga tao nga pinaagi ni ana mamaluwas kita. Walay lain ngalan, Brother Yol, nga gihatag sa mga tao. Ikan sa langit, ang gahatag ani dili atong inahan, dili atong amahan. Ang gahatag ani ngalang Hesukristo mao gyud ang Dios. Kining maong pangalan mo ni ikaluwas mo nang dili pwede nga ang kining pangalan sa atong Ginoong Hesukristo kuhao na siya tanggalon sa matuod nga iglesia, di na pwede. Kay ngano man sa Santiago 2:7 gingon dito, wala ba sila magapasipala sa dungganong pangalan ni Kristo nga pinaagi ni ana gitawag kamo. So gitawag yun ang mga alagad sa Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Kanya katong gingon ni Brother Jason, mayo ra man putong gingon ni Brother Jason ganina nga kining libre man gid ang Dios muhatag, libre man gid na siya, wa magipabayad na. Matingala lang punta ning uban nga labi na og pagserbisyo diha sa simbahan, magpabayad man na ng serbisyo. Dili angay pabayran ang serbisyo sa kuan kay tama na sa inyong nabasa sa Biblia, ang Dios nagahatag nga libre o munang maghatag po tag libre. Parang ang iglesia ni Kristo dunay panghatag og lingap. Pero kanang pagpalit dili sab nato mamahay nga mopalit pud ta kay namuhunan manggod pud ang mga pananglitan lang. Maghimo kag pan, palit man kag asukal gud. Nya maghimo po kag asukal, gamit po kag mga galamiton. No, maghimo po ka og kanang asukal, himo man po kag factory. Pero dako pud ang kining puhunan mo nang imo pong paliton. Unya, ang atong Ginoong Hesukristo nagsugo man pud nga mupalit no? Kaya ang ang katunayan ana sa dihang nakita sa mga
sa atong Ginoong Hesukristo nga ang katawhan, ang pundok sa katawhan. No, puno kayo ang ipaggutom. Ingon siya dito sa 1:5 nga kung sa paggihat niya sa iyang mga mata, sa pagkakita niya sa dakong panon sa katawhan, nga nagpadulong kaniya si Jesus mingon kang Filipe. Asa man kita makapalit og tinapay aron makakaon kini sila. So nakita sa atong Ginoong Hesukristo nga daghan kayo ang iyang mga bisita sa iyang gibuhat nga pamamahayag, no? Panggutom na siguro to, gis kadaghan. Ang mga tinun-an mo iyang gisugo nga makapalit og tinapay. Unta makapalit og tinapay kung atong tiwasog basa ni wala man sila napalit, naa man siya tinapay na habilin, mo ang gipanalanginan og napakaon ang pila ka libo nga mga tao. Pinaagi niya atong tinapaya, no? Katong tinapay nila nga balon. Unang walay bayad, manang kung dunay relihiyon nga magsekripisyo, halimbawa magbunyag o kasal, kunya magpabayad o magmisa, magpabayad. Dili na mo'y gisugo sa atong Ginoong Hesukristo. Dawatan ninyo, nadawat ninyo nga walay bayad, ihatag usab ni nga walay bayad. Usa ka ng pagpangalagad sa relihiyon, labi na kung pagpabunyag o pagpabautismo ang terminos Biblia sa laing relihiyon bunyag, di na taangay magpabayad na. Kaya na may mga halad, yung anong magpabayad pamanta. Nga ang mga tao gani angay natong tabangan. Mutabang man gani sa mga tao, nya ato na noong pareha ng namatyan. Kanang namatyan, angay na to ng tabangan, kay na sa kasubo. So kung imo na siyang pamisahan, niya magbayad, ngayo pa kagbayad, kamo na'y maantigo mo sabot ana. Kamo na'y maantigo mo pamalandong ana, kung iya pa ba na sa Dios. Di manggod nato malikayan nga, kung naata sa relihiyon, dili lang kay ang atong itudlo, kadtong pagkamatarong sa tao, ato kung ipakita ang sayop sa ubang magwawali. Gibuhat ba na ni Kristo? Gibuhat. Sa dihang dinhi si Kristo din sa yuta, kung magbasa mo Biblia, sa dihang iyang giwali ang gingharian, iya pong isaway ang mga eskribag mga parisiyo. Gingon niya, alaot kamo mga eskribag mga parisiyo, mga salingkapaw. Pakarong ingnon. No, sama kamo sa usa ka lubnganan nga gipaputi sa gawas, pero ang sa sulod mga dunot nga mga bukog. O gisaway niya mo nang ang mga Hudiyo, mga Parisiyo, nasakitan sa iyang giwali. Kaya nga naman, dili lang man siya gatudlo sa kaluwasan. Gatudlo pud siya o gadayag pud siya ngadto sa nagpakaroingnon nga magwawali. Tagdo nato nga si Satanas karon dili na mogamit og bitin. Dili na mogamit siya karon og sawa, kay og sawa iyang gamiton daghan ang mga og sawaron. Maihaw gyud si Satanas kung magpasawa-sawa siya. Karon ang iyang gamiton mao na ang magwawali. O yang giingnan niya kadtong si Barhesus, si Apostol Pablo, giingnan niya nga, ikaw nga anak sa yawa, kanusa ka ba muhunong sa pagtuis sa dalan sa kamaturan? Itawag niya anak sa yawa. Niya tao man to, di man to anak literally sa yawa. Kunya si Apostol si Kristo po, diya sa Juan 8:44, ingon po siya, nganong di man mo kasabot sa akong sinultihan? Tungod sa inyong amahan nga mao ang yawa. So, doon ay mga tao nga giadresan sa atong Ginoong Hesukristo. Sakit man na paminawon, pero ang atong Ginoong Hesukristo mo inamulong ani nga kadtong mga tao wala kasabot sa iyang gisulti, ang gitawag og anak sa yawa. Dili literal nga anak sila sa yawa, kay naman to sila biological father God. Pero ang ilaang pagkaanak sa yawa tungod kay wala sila kasabot sa gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ilang gitudlo sukwahi sa lungat kay ang yawa agod kung unsay gisugo sa atong Ginoong Dios, iyaan ang supakod, iyang kontrahon. Pag-ingon sa Dios nga ayaw pagkaon ni ining bunga sa prutas nga naa sa tunga-tunga sa halamanan, ingnan niyang babae. Kay kung mukaon ka, mamatay ka. Ang pahayag sa yawa, adili ka mamatay. Mahimo kang sama sa Dios, di ba kontra? Murag ang kunuhay ang yawa, nagmalasakit ba? Ang Dios gingon ayaw pagkaon, babala na siya kay kung mukaon ka na, mamatay ka. Ang yawa murag nagmalasakit. Dili na tinuod. Pag mukaon ka, makahibalo ka sa
matarong og dautan. Mahimo kang ingon nga Dios. Ora makadanig yun, di ba? Di ba makadani? Sama sa nagibuhat sa yawa ni adtong ang atong Ginoong Hesukristo gigutom. Unsa may gikinahanglan ni adtong tawo nga gigutom? Mga viewers ta mga Brother Jojo, 3 minutos. 3 minutos igsoon. 2 minutos, bro. 3 minutos, 3. Ni kagigutom, ang gikinahanglan ana niya pagkaon. Kunya si Satanas kunuhay, kung di kakatik, itagaan kunuhay pagkaon ng atong Ginoong Kristo. Pero iyang giatik-atik, ingon niya nga imo kining bato nga tinapay. Naaba di ay tinapay nga gikan sa bato nga gikan man ginagharina. Pero maro gyud si Satanas. Mura pug nagmalasakit, gidunulan niya bato para himuog tinapay. Pero unsay gitubag sa atong Ginoong Hesukristo kay nakasulat usab, dili mabuhi ang tao sa tinapay lang, kundi sa mga pulong nga magagwa sa baba sa Dios. Mo nang dili ta kumpiyansa. Babala lang magsusi mo, susihan ninyo ang matag relihiyon, iapil ninyo ang Iglesia ni Kristo aron kamo mismo usab mooy makasusi sa kamatuoran. Daghang kayong salamat, Brother Douglas. Turoon ako, daghang kayong salamat sa atong mga suking tigpaminaw o sa piniling nason. Back to you, Brother Douglas. Okay, daghang salamat sa atong halandong igsoon, galamiton sa Dios. Pinaagi sa simbahang Iglesia ni Cristo, Brother Jojo Rolyorata, sa mga umandam Rolyorata family diha sa Pulangko, sa inyong tanan, maayong gabi. Okay, balik ta mga igsoon sa dili pa naton ipadayon sa atong igsoon Brother Douglas Mugawa Rocha. Ato unang gitimbaya ang atong igsoon sa Sir Alma Lakaya watching. Si Sir Alma Lakaya purihin ang dakilang Panginoon sa kanyang sariling bagong pangalan, Santo Papa Paulino Zamora Agapay Ongkoy. Amen. Revelation 3:12, Isaiah 62:2, Isaiah 52:6. Padayon igsoon. Okay, balik ta sa atong nga programa unya nga atong next speaker karon ulay-lain ang atong halandong igsoon, Catholic Faith Dependent Apologist, Silbert Adriatico Dondoyano. Brother Silbert, good evening. Good evening, Brother Douglas. Okay, tagaan tagag 20 minutes igsoon unya kung naa kay panimbaya, i-appeal na lang po sa iyong panimbaya. 20 minutes, Brother Silbert, go ahead. Okay, thank you salamat, Brother Douglas. Again, may gabi. Klaro signal. Okay, audio. Okay ra, okay. Okay na. Okay ra ang kwantinaw, klaro ra ang atong audio. Okay, go ahead. Mayong gabi ni Silona sa atong technician mayong diha. gabi, Brad. Mayong gabi sa tibok staff sa Armendex KT. Mayong gabi. Okay. Moderate dayon ta no kay murag ubay-ubay ning naa sa akong notes. Okay. Ang unahon ako kadtong gihisgutan ni Brother Jojo no sa iyang gikutlo ang Juan 1:18 no. Kanang Juan 1:18 kung atong tun-an pag-ayo na adunay duha ka hanay sa Griego ana no. Ato lang idiretso ang duha ka managlahi nga hubad nga puros pod accepted sumala sa atong panginsusi nga ang Juan 1:18 gahisgot dihang si Kristo anak sa Dios. Unya kung wadto ka sa Griego nga usapod nga monogenes theos, giklaro po diha nga kanang anak diha Dios gyud, anak nga Dios. Mo bitaw kung duna kay hubad sa Biblia nga Good News Bible, Son God. Kunya kahibalo ko nga kung INC mo gamit ani, dili gyud nila dawaton ang Griego nga monogenes theos. Kaya ang ilang gamiton ra gyud nga tuhuan nga translation katurag yung sa katong Griego gihapon nga monogenes huios nga anak sa Dios lang. Na sa Katoliko nga baruganan kanang duha ka translation kay naman na sa Greek, puros na siya accepted. So dawato ng anak sa Dios kay anak man po sa Dios na si Kristo. Kaya nagpakatao gud. Kunya kung ilang
i-reject ng monogenes theos nga maskaraan pagali no na siya kung manginsusi ka ana, ang pangutana diha unsa may authority nila nga muingon nga sayop na nga hubad. Wala sila'y credential nga makaingon ta nga tuhuan nato ang ilang opinion nga sayop na nga translation, no? Kay wa may committee sa mga scholar nga nag-ingon nga sayop ng monogenes theos. Kanang duha accepted na. Kay kanang monogenes theos ubay-ubay nga sita sa Biblia mo support ana kanang sa pagka-Diyos ni Kristo. So dapat kung orthodox teaching gyud mo itong tuhuan, dawato na to ang duha ka hubad. Monogenes huios nga si Kristo anak sa Dios o monogenes theos anak nga Dios gyud. So kay na may mga bersikulo ana katong iya pong gihisgutan nga dili Trinity kuno ang usa ka Dios. Wala na sa Biblia, no? Dili mabasa sa Biblia o wala magtudlo ang Biblia nga ang usa ka Dios dili Trinity. Hinuon wa po'y mabasa litra por litra nga Trinity. Pero nganong makaingon tag Trinity kay dili man pod bawal sa Biblia ang mogamit tag terminology. Sama ng usa ka Dios, pagtuo nga usa ka Dios, wala man sa Biblia nga gitawag nag monotheism. Pero accepted na nga pwede ta mo gamit og termino bisan wala sa Biblia basta ang gipasabot na as Biblia. Mao po na kanang Trinity wala na sunod sa Biblia pero ang gipasabot na as Biblia. Katong gikutlo na nato sa pananglit Mateo 28. 19 nga kung magbautismo litukon gyud ang ngalan sa Dios. Isgutan gyud ang Dios kay ang Dios na may makalimpyo. Ang Dios na may makalimpyo. Pero ini lahos ni magbasa di ramang kay usa ka persona. Magbautismo kamo sa ngalan singular kay usa ra may Dios, sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So dili mabasa ng Trinity diha. Pero ang gipasabot na kay gihisgutan man nga usa pero sa sumpay Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nakaroon dito ta sa kanabang katong Juan 17:1-3 na pod gibalik na pod. Ako naman ning natubag sa diha. Si Kristo sa iyang pag-ingon nga ang Amahan bugtong Dios, wala siya mag-ingon nga dili siya Dios. Ang pag-ingon nga dili Dios si Kristo, interpretation ra na. Interpretation nga gidugang nga wala giingon ni Kristo nga sakto na nga interpretation. Wa gyud mag-ingon si Kristo nga sa pag-ingon niya nga ang Amahan bugtong Dios, wa siya mag-ingon nga dili siya Dios. Kay kung atong sabto na gyud nga nagpasabot si Kristo nga dili siya Dios, so naaman po'y bersikulos Biblia katong giingon diha nga giingnan ni Kristo to mga tao nga nganong naguna-huna man mo nga maayo ko. Iyang giingon nga usaray maayo. Iya ra pong gipasabot nga ang Amahan lang. So sabton ba to nga dili maayo si Kristo tungod kay ang Amahan ra mo iyang gipailang nga maayo? Adi po ta kaingon alang-alang mo ingon tag daotan si Kristo kay ang bali sa maayo daotan man. So kung moingon kag dili daotan si Kristo, sa to pa maayo si Kristo. Pero wala lang niya nagipanghambog. Nagingon siya nga ang Amahan lang. Okay, mahimo man kung self-serving kung siya ra po'y mag-ingon-ingon nga maayo ko. So sa iyang pag-ingon nga ang Amahan lang maoy matuod nga Dios, iya lang gipaila diha nga usa ra gyud ang Dios pero wala siya magpasabot nga dili sa Dios. Iya lang gipakita diha ang iyang humility nga wa niya gi-appeal ang iyang kaugalingon. Ingon na siya kay si Kristo nagtudlo magpagpaubos na siya may kahistorya kay murabag manghambog ka nga imong i-appeal imong kaugalingon anang pagkataas. Lain ay paistoryahon ko para dili ma-self-serving, dili si Kristo mo'y atong pangutan-on kay kung siya mo'y imong pangutan-on nga Dios baka mura mangguglain paminahon nga self-serving mo ingon siya inana. So mao na nga moadto taglaing mensahero diri sa Biblia nga dili siya may musulti nga kasaligan gihapon dagan ta sa 1 Juan 5:20.
Di na lang nako na basahon kay basig lahi pong translation may ilang basahon. Basta ipabasa lang nato sa mga listener nato kanang 1 Juan 5:20. Kung si Kristo ba giingon diha nga dili matuod nga Dios. Kay daghang kaayong translation nga akong gibasa diha nga nagpunting gyud ni Jesus Christ nga gitawag pud og matuod nga Dios. Pero dili na sabton nga muduha ang Dios o mudaghan ang Dios kay sa orthodox teaching lagi sa Christianity gamiton yun ang pulong ni Kristo nga I and my Father are one. One sila, they are united sa pag-shepherd sa flock, pagbantay sa panon, o sa ila pong divinity usapod. Unya katong gihisgutan ni Brad Jojo, no? Atong amigong INC nga si Kristo kung Dios pa siya, nya giingon man lagi diha nga gibanhaw siya sa Dios. O dili man siya iyang kaugalingon may gabanhaw siyang kaugalingon. Now, siyempre sa iyang pagkatao kay namatay man, dili siya mo igabanhaw siyang kaugalingon diha sa iyang pagkatao. Pero kay sa iyang pagka-Dios usaman sa Amahan, naapoy masabot nato nga gabanhaw siya sa iyang kaugalingon nga usa sa Amahan. Unsa mang bersikulo sa Biblia nga gapasabot ana? Juan 2:19 hangtod 21. Akong usbon, Juan 2:19 hangtod 21, Juan 10:17 hangtod 18. Ang maong mga bersikulo gihisgot nga si Kristo na siya gahom sa pagtugyan siyang kaugalingon o paghalad o aron siya mamatay. Nya napog kuno siya gahom sa pagbawi niini sa tupa sa pagbanhaw. So mao na ni ang iyang kinaiya sa pagka-Dios nga usa sa Amahan. Mao na sumunay tubag atong argumento ni Brad Jojo nga ang Dios kuno may gabanhaw niya tinuod. So sa pagka-Dios ni Kristo nga usa sa Amahan, mahimo na tong ingnon nga gabanhaw siya siyang kaugalingon. Kaya ang iyang pagka-Dios usa man sa Amahan. Unsay bersikulo? Juan 2:19 hangtod 21, Juan 10:17 hangtod 18. Nagahisgot nga si Kristo adunay authority o gahom sa paghunos siyang kaugalingon o pagtugyan siyang kaugalingon, tuna po siya gahom sa pagbawi, ito pa pag-resurrect. O mao na ang iyang kinaiya sa pagka-Dios nga usa sa Amahan. So adto ta sa katong miaging katong serbisyo na pod. Dili tinuod nga ang serbisyo dili pwede bayaran. Pwede pod ilibre. Paras ba sa kanabang serbisyo sa abogado? Diba dili man daotan kung bayaran? Kanang magpanotaryo galita, serbisyo man na, pwede man na bayaran. Pwede pod ilibre. Naaday ko'y nahinumduman ako nga luna day to'y INC nga akong amigo. Higala nga one time nagpanotaryo ko niadtong higayon na gilibre ra niya. So pwede na, no? Pwede ilibre ng serbisyo, pwede pod atong bayaran. Kay wala man gitudlo sa Biblia nga ang serbisyo dili bayaran. Now, kanang giingon sa Biblia nga gihatag sa Dios ang mga libre kanabang wala sa pabayra di ato pong ilibre. Now, ang bot pasabot ana kanang mga sagradong butang sama sa kining pulong sa Dios. Dili gina pabayaran nato kay balaanon man na kana pong mga sakramento. Wala na siya bayad kay kuan man siya kanang gitawag na siya og priceless, no, dili mabayaran og kwarta. So di mabayaran ng mga sakramento kanang mga balaanong butang. Pero pwede ta mubayad kung ang atong ipasabot diha na sa kahago bas pare o serbisyo o ug makauna-una ta nga aron pod nga mudako ang pundo sa simbahan nga ato na lang pong tukbangan ang serbisyo. Pero dili na pahinungod sa sakramento kay ang sakramento lagi balaang butang dili na mabayaran. Okay, priceless man na sa matud pa sa pagtulon ang Katoliko. So para sa nang bunyag, kanang kasal, kanang mga sakramento, di na mabayaran kay priceless man na. Pero kanang atong gibaya diha kung magkasabot ta, kung mag-meeting nga oy ato ning tukbangan og kwarta, pero dili sa sakramento, bot pasabot dili diha. Kun dili didto lang na siya gi-intended sa serbisyo. Na labi na kung ang maong sakramento dunay mga proseso nga pananglit mag-bookkeeping o sa bookkeeping mo gasto man tana dili man na kay nadawat atong wata pabayra kanang bookkeeping lang kanang palitag mga papel mga materialis para sa bookkeeping kanang sa bunyag o sa kasal o makagasto man ta. So
diha makahimot ang rason nga mo nang pabayran nato pero diha na intended sa kahago, serbisyo sa nagbuhat ana. Dili kay ang sakramento mo atong gipabayran, dili kay dili na pabayran. Pero sa aning Biblia, pulong man ni sa Dios, so wa gyud bayad. Pero nganong ipaliton man nato? Kay kanang materialis nga gihimo nato Biblia, uy, mugasto ta ana, di ba? Dili ta kapalit og papel, di ta kapalit og dili pwede nga di ta mugasto kay naamay ka ng pagpaprint. Sa pagpaprint mugasto man gyud ta, mo nang bayaran nato ang Biblia. Dili buot pasabot nga kung bayaran nato ang Biblia, ang pulong sa Dios may atong gibayaran diha, dili mabayaran ang pulong sa Dios kay balaan na, bawal na. Ang atong gibayaran diha sa Biblia ang kahago sa gabuhat ana og kanang mga materialis nga dili libre nga nakagasto ta. Pero pwede pug ilibre kung palitan daghan tag kwarta. Nakahinumdum ko doon na dito'y pamilyang Katoliko nga kwartahan nga nanghatag og Biblia gilibre. Pwede po. Pwede libre. Pwede po ibaligya. Kung ang pagpasabot sa pagbaligya, intended ra for the materialis or kanang kahago. Pwede po ilibre. Sina na po, ang bunyag, ang tanang mga sakramento sa pagtulon ang Katoliko, wala ginay bayad. Kung naaman tayo kwarta nga makaingon ta gibayran, kana tugod na sa gikasabutan pod nga niuyon pod diya sa mga meeting nga aron pod makapundo og ayo ang simbahan og kanang kwarta para magamit sa unsay mga galastuhan diha, unang nagkahuna-huna po ta nga uy sa serbisyo na to na intended aron pod kanang mga kuan diha kanang mga sa bookkeeping, mga tao nga gamito nato sa pag kanang document. Labi na pod karon nga anong gamit tatag mga bag-ong kagamitan, technology nga mugasto man yun na. Dili man kakaingon anag wa ka pabayaraan na kanang mugamit tag mga materialis nga panggamito nato nga mga bag-ong technology, no? So mao na nga pwede na labi na nga ang simbahan pod nga tinuod na siya authority sa pagdili og pagtugot, no? Kanang ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So basta na ay maayo nga rason, pwede na siya. Kawas kung magpataka-taka kag pabayad diha nga walay rason o walay rason. So mao na din adto ta sa napabay oras, Brad Joe, pila na lang ka minutos? 4 minutos, Brother Silbert. 4 minutos. 4 minutos, okay. Brad, rinsuo na lang ako niya. Dito sa atong larawan niya, no? Kami agi pa ring Domingo. Deuteronomio 4:16 gikutlo po ni Brad Joe, no, sa Iglesia ni Cristo nga dili gyud masimba ang bisan unsang dagway o larawan. Now, ang context go diha, kung i-connect na to na sa Exodo 20, 3 sa 5, mga Diyos-Diyosan man na. Tanang ribulto, tanang larawan sa Diyos-Diyosan, bawal ginasimbahon. Pero dili tanang larawan, di gyud masimba. Kay si Kristo bitaw, larawan man sa Diyos nga dili makita, pwede man laging simbahon. Gani ang INC, musimba man sila ni Kristo. Kaya si Kristo, larawan man sa Diyos nga dili makita. So nagsimba rin sila larawan. Mao na si Kristo. So dili na di na tinuod nga tanang larawan dili masimba. Naay masimba nga larawan, mao na si Kristo. Masimba na. Then kana po ang iyang larawan gapunting man na niya nga Dios. So latre agyo dapat kay dili lang kay veneration kay Dios man si Kristo. So mao na kanang Deuteronomio 4:16, Diyos-Diyosan ang gipasabot ana. Dili na larawan nga kanang sa mga santos kay dili man na Diyos-Diyosan ang larawan sa mga santos. Dayon katong gisgutan pa din niya kanang Katoliko kuno dili kuno na usa ka pagtuo. Sayop na no, ang Katoliko usa ra gyud ang pagtuo. Now kanus-a man na siya nga makaingon ta murag daghan. Kung dunay mga Katoliko nga dili motudlo og opisyal. Kanang magtudlo ra kanang personal ba nga musukwahi sa official teaching sa simbahan. So para sa anang may mga Katoliko nga magdebate kay dili magparehas og sabot kana sa mga personal na interpretation sa mga sakop. Pero naagi opisyal. Kanang opisyal teaching sa simbahan mao na ang usa ka pagtuo nga Katoliko. So kung Katoliko ka bisan ako gani kung mosupak ko sa official teaching,
makaingon ka nga, uy, di na usa ng pagtuos Katoliko kay lain-lain man. Sayop na, usara ang official teaching sa simbahan. Kanang mga musupak, mulahi silang ila, ila po na. Pero dili na official teaching. So, tumaw na. Diyon, sa Galacia 1:8-9, sa sunod na lang na ako naiskutan, unsay insaktong pagsabot aning Galacia 1:8-9. Kaya daghang kayong gagamit ani. Pero gani sa ilang interpretation, matamaan ra po sila. Sama sa INC, pwede silang tamaan ani. Kaya na sila mga teaching nga wala gitudlo sa mga apostol, nga ilang gitudlo. No? Tamaan ng si Felix Manalo Sugo, Anghel. Wala man gitudlo nila ni San Pablo. So, ang ilang interpretation nga kaugalingon, tamaan po sila. Kaya na sila gitudlo, nga wala gitudlo sa mga apostol. Dinhira ko, Brad Douglas, daghang salamat. O again, maayong gabi sa tanan. Okay, daghang salamat sa atong halandong igsoon Catholic Faith Defender and Apologist galamiton sa atong Ginoo sa Simbahang Romano Katoliko Selbert Adriatico Dondoyano. Unya, salamat kayo sa atong mga speakers karon gikan Vice Presidente sa Perpekto Gobyerno Espiritual Brother Yuli Asibo. Unya kang mayon usab kang Brother Jason Acandia Bacho. Unya mayon usab kang Brother Jojo Rolirata o lastly si Brother Selbert Adriatico Dondiano. Sa mga Adriatico Dondiano family dia sa Barangay Estaca, may gabi yung tanan. Unya, Brad Jojo o Brad Selbert, kisay makadungog ninyo o nagkasinabtan na mo sa inyong dialogo, nagkaminsahi ay na mo, nagka-personal message na mo sa usag-usa, sabutan ninyo inyong topiko o ang inyong format. So, ang amo ang halandong ministro nag-approve nga pwede po ninyo i-held dire sa ato ang program dire sa RPN matag adlong Domingo alas 7, alas 8, tama sa alas 9. So, duha man na siya ka oras. So, kung dire ninyo ipahinabo ang inyo ang kinindi ang gitawag o maginoong talakayan, sumala sa topiko nga inyong sabutan. So, ang usa ka oras ana pwede nga 8 to 9 mo nay ato nga laan para sa inyo Unya ang first hour 7 to 8 ilaan po nato na sa atong mga guest speaker para makaparticipate ra gihapon sila. So, i-PM lang ko ninyo kung panalit nagkasinabtanay na mo sa inyo ang topiko o kung sa po'y format ninyo. Kamo na mantigo kung pwede po ninyo sa dialogo kay 2 hours man dito, unlimited man dito, gusto po kayo. O kunya, kung gusto po ninyo nga unlimited gyud kay wala dili man black time sa atong programa sa live stream Journey to True Religion, pwede gihapon. Unya ato nang ipaningkamutan nga makita ang inyong hulagway. So, posible nga kamong duha while kanindi ang nagmensahe mo dili lang sa pinagi sa audio kundi makita yun gihapon mo sa ato ang live stream. Physically makita mo dayon ang inyong mga nindot ug mananoy nga mga tingog madunggan gihapon. So ato na nga paningkamutan sa atong live stream within this week nga isa to mo participate o guest speaker o mag-dialogue, makita na gyud ang inyo ang mga kagwapo nga mga anak sa Dios. So PM lang mo, Brother Selbert o Brother Jojo kung sa inyong nasabutan nga topiko. O kung nya initag na sa walalangan, ato nang ipadayon sa atong igsoon, Sister Lona. Okay, daghang kay salamat no sa pamahayag sa atong mga kaigsuonan, sa atong mga brothers, sa mga nagkalain-laing pagtulunan. Salamat kayo sa inyong pag-participate sa atong programa. Unya, ay mo kalimot sa sunod higayon pohon. Padayon lang gihapon mo sa pagmensahe sa maayong balita, no? Atong gitimbaya ang atong igsuon sa Sir Alma Lakaya watching, si Sir Amorzola Gamian, Dalaygon, Talahuron, ang atong Ginoong Hesus diha sa bag-o niya ngalan, Halangdong Santo Papa, Paulino Zamora, Agapay, maayong gabi kaninyong tanan, maayong gabi sis sa atong inahan sa tibuok kalibutan. Mama Liling, Agapay, Gampia gabi rin ni Arin maayong gabi wa pa ka nagtanang. Okay, sa tanan na itong mga listeners, no, followers, viewers nga kanunay nagsubaybay sa atong programa Panggoberno sa Dios nga nagsugod na sa pagmando. Salamat kay sa inyong makanunayan nga pagsunod sa atong programa, no. Hinaot sa atong mga kaigsuonan, mga listeners nato, followers, viewers, mga kuha gyud mo dagkong pagtulunan. Sumala sa inyong mga nadunggan, duyo ang ilang mga kapitulo bersikulo, sumala sa ilang mga baruganan nga ilang ginatuhuan mga igsoon. Hinaot sa inyong pagpaminaw, kapitulo bersikulo, hatagan po ninyo higayon
ingon nga basahon ninyo ang inyong tagsatag sa kabalaang kasulatan aron inyo pong mahibaluan usab kung unsa jud katinuod ang ilahang mga pamahayag kung naabag yun na sa balaang kasulatan o wala ba. Labaw sa tanan para masabtan mangayo ta sa amahan nga langit nun Mao. nga buksan ang atong kaisipan nga ang matag kapitulong bersikulo nga atong basahon tabangan ta niya para atong masabtan Santiago 1:5. Amen. Mao na pinakamahinungdanon mga igsoon. Okay. Unya ining takna karon dapit sa kagabion kay ang atong oras naabot naman gyud. Kini na lang ang inyong igsoon si Sir Salona Mugawa Rocha magaingon kaninyo. Dalaygon ang atong Ginoo. Diha na siya ang kaugalingon nga bag-o nga ngalan. Halangdong Pangulo Santo Papa Ministro Paulino Unggoy Zamora Agapay. Unya ang tanan magaingon. Amen.